Pa-sunrise na. Sakit ang hotel. Medyo delikado kayong panaog. Bugnaw kayo. Hindi enjoy kayo. Munisan. Or lamig kayo. Experience. Bugnaw kayo hangin. Oh yes! Yes, we made it. Alright, finally. Woo! Finally we're here. Gimana engineer? Lalayo na po kita go. Ano yung i-briefing daan din nga magdikit mo? Brush. Magkuha ko sa akong mga kauban akong mga locals na to. Mintas hayag pa. Mga boss. Smile. Oh. Ha. Waka Bayril. Waka Murias. Dia na yan. Muni silang mga amo mga superhero diri. Silang may tig-arsa. Way pang kapoy. Sa tanan na mga nanami sa rest area, di na po may mag-camp. Dakong pasalamat ani mga locals. Kamu nga mga ga-climb ba? Pwede mga saba sa kajut, ha? Kamu ha? I-priority ninyo, pakanon taon ninyo yung local sub tarong. Kay mura ba na gabit-bit sa inyong mga gamit? Simba ko lang na may tabo ninyo, mura ba nang mutabang ninyo? Ha? Tapos, pragahapon, na inibalik, kay kulang ang bugas, wag ibadsitan. Saman mo. Tanay uban, kalitrang ibilin, wa mananghid. Kaya nagsalig ka na portal sa likod, taon, ginoo ko ninyo. Kung di ninyo kaya magbitbit og dagan, dili ni para sa inyo ang climb. Pag BMC mo, be? Klaro mo nga wala mo yung basic mountaineering course, ha? So, muna yung mga purpose sa mga advanced party. Ang injured sa kan okay na, medyo naki-rebels. Naki-rebels na kay paana siya, tas nitalag Ubos pa ang na. katong angay na Tambal. Nunez. Amot ani ugmaon ako'y tambal. Ang among advanced party, brother. Alright. Unsa man tong menu karon? Magmunggos ta. Munggos. Lain mga pitag una. Mga pi. Munggos ta hotdog. Munggos sa Dilat hotdog. ang nagbulad sila. Ayun, maglawi at tagbulad. Maglaoy na tagbulad. Okay kayo. Okay kayo. Salamat ninyo ha. Grabe ni ayon ninyo biklan ni tawa na kitas kay sundang oh. Oh, lagi. Pakan na to ninyo ni una ni. Kay di mo pagkaon na. Pero mas ganahan ko sa imong shorts da. Ha? Mas ganahan ko sa imong shorts. Ay, salamat sir. Pabayloan ko na imong shorts. Sa man baylo ta. Baylo ta. Oh, thank you mga millennials. Mura to? See? Na-board me, nagbaylo-baylo na namit bag. Oh my God, enjoy kayo nga trail. Wow. Board, trail run. So this time sa among nga major climbs, kasagara sila yung mag-una. So, karon nagpa-sweeper sila. Kaya naka-BMC naman sila. Sila may pinakagahi. Samok ba si... Samok ba si... Pero pula kay mga aping. Saan gina mga aping ninyo? Saan na? Ka-BMC mi. Naka-BMC, ha? Pak. Actually, nice ka na sila nga mga sweeper ah. In fairness. Ilang trabaho bitaw? Kaon. Kaon, tapos tulog, trek, kaon, tulog, trek. Bantog ra kani siya nagpaulay na pod. Sweeper magig ko. Sweeper gyud ka, mo ba? At least nakatuon sila air. Naglisod man atong local na sweeper. So decide mi nga mag-change mi bag kinsay pinakagaan. May kwaon para single lang tong sa porter. Unsa again paki-explain? Ano ko to nagit sa? Example. For example. Sample iya. Ingon siya 5 kilos iya, pero 2 kilos na iya. So gikuha na mo ang karyo kay gaan mo to yung kuan nga
10 to 11. So siya nagdala sa 10 to 11. Ha? Ang iya nasa kuha. Additional 2 kilos naman day, abig 5 kilos. 2 kilos. Katong bugat mo to ikariyo para dili kay stress. Ilisod man kung duwa. Grabe ang wana. Grabe ang Example. grabe ang mga teamwork ah. Pero lami bito ang technique ba? Kami mga medyo hinay. Dili kami hinay again ha. Medyo hinay lang. Nami sa tunga. Biak daw. Biak sa piak. Tanong sa na itong mapa be. Gamay na lang. So nanami karon, grabe ang mong giagian may gala no. So pababa na nami sa rest area. So pag ugma na nami sa rest area, na rin mi sa Mindas. Doon na daw kay Erp. Oh, si Kien gali. Kien. I-explain nga nung doon ra. Ha? Ang rest area. Ana naman good na. Wala. Ay pa isa. Mong dolra. Amo dapat. Klaro ni. Malayo. Klaro ni. Ilayado naman niya siya. So ang buko-buko sana Nadia at bang na? Katong gilingkuran ito danger zone mo to. At bang to. Makita niyo. Pwede niyo mo makita ang kuan, leta. Okay. Pwede siya kundi kay kakapuyo. Relita. Unsa mga klase nga early ta? Early morning? After breakfast? Oh. Para di kay tap kuan basig kani siya init ba. Iboy. Okay ra? Ayos kayo dire kay doon sa foods. Nakuan bitaw gini. Kami nakapabor sa tanan sa usaon ni Glalis. Karon no, bradol ka di ha. Wayne. Bro, layo mo dia, layo sa ungol mo dia. Mas layo mi dadto. Alright. Hinay pa brother. Di na may nayang brother, muna na siya. Ano yung pinakahinay niya? Kuha mo na siya ka ng fast burner. Totit. Yeah. Sa naka-camp na may mag-noodles sa meron. Relax na. Saba kaya kung amahan may gala. Storytelling alay na po ni siya. Na sila dito. Medyo gikapoy pa kontiin. Sakit na lakaw. So, tomorrow, medyo doldol na lang din ni Gamay. So, medyo kapoy yun ang among trail sa tulad anay lang. No? Pero enjoy ba siya? Mas lisod tong mas lisod tong pagpanaog gikan sa junction. Panaog dito sa Bambo nga camp, no? Kay slide kayo tapos stiff kay siya ba. Pero karon pagpanaog diri okay na. And dako kay mong pasalamat sa mga locals kay mo'y nag-una dinhi, mo'y nag-camp daan. Kamo mga climbers, alam mo sikreto gyud. Kasagaran mo ning mga sayop gyud. Usahay mas naulahi pa perminti ang mga locals. Ang problema sa mga climbers, usahay ang pagkaon malimtan sila, usahay ang salin-salin ra sa mga climbers o ihatag ra sa ila. Sayop na. Dapat sila priority. Sila gi priority. Pag magluto mo, sila gi una ipakuha, pakan na sila kay kung imo naon sila bayag gyud ang kuan. Sila bayag gyud ang mutabang sa inyo, simba ko lang na may tabo sa inyo. Ha? Again, sa mga climbers pod, talawan ninyo kung as much as possible kung unsay makaya ninyo. Ayaw mo pagdalag-dalag butang na di din ninyo kaya. Kay bisan patulog, oo, tinuod, trabaho na nila, kusgan sila, pero naiuban mo kung bilin ra sa gamit. Ana. Tapos luwi kay bugat kay sila. Taka mo paspas kay mo, gagagmay tara mo inyong mga bag, paspas kay mo manlakaw. Pero today inyo din gipapurter, luwi kay ang purter taon. So please, no, respeto sa mga locals. Palanggaon nato ni sila. Kay mura po ni sila mo panalipod sa inyo ha, kamo nga mga climbers. Suko na ko diri. Ha? Suko na kayo ko ba?
pero lami kayo. Puno pinaka the best, brother. First time niya nag-major climb. Brother, I tell you, pinaka the best ni nga trek yun sa tanan. Sino nga grupo ng kasaba ba ni mga grupo ha? Saba kayo. Ang mga diwata ba? Saba kayo. Mga chicks, mga sabaan, mga babaeng dagko, mga baba, mga dagko. Respect the Respect ba the other climbers? Alright, gatapok may tanan. Para lang gila ning hotdog. Nice. Pero unsa man na bal? Painit lang. Bayron? Okay, tungod kay sayo mamiugma, sayo po sila magbutat. Ay, kabaw na ko. Wala na, tama. Di na gami Tuloy. Di na gami matulog na. Ana, ulo. Overnight na po. Overnight. Ipungoy lang. Slide na mo ay lang. Pwede. Pagta ko ah. Kato may karos oh. Kung ikaw, natanog movies. Tapos ako sa content, may gala. Parulunta sa content. Tomorrow. Good morning, guys. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Today is Saturday. 5:48. Lami among tulog, bugnaw kayong hangin, lami kayo magcamping sa lasang. Thank you Lord, ani tanan. Yes. Among kwan. Usa sa makadugang gid sa excitement, kaya nagyo mo magluto-luto gid mo, dili gyud mo kay magdala lang mo kang goods. Di ba? In fairness. Lagi magluto-luto. Gutad-gutad, ana ba? Mga mamahaw mi din alas 8 panahon na dayon mi. It's a great experience, kapoy, enjoy. Pero worth it.